Hello mga bayot. Hello mga yot. Ato mi sa kuan. Bukid na pod kay mangita mi og kana siyang kuan sa kayan. Ibaligya pagka kinahang sa kayan kay para kadto na pod sa dagat si wara-wara. Sa balin. Oh, hello hanay nang ayo kan oh. Kaya sa kawayan man na nga dabo. Indot kayo na kanang kuanon mga bayot. Kanon. Kaya sa balin. Kay mga kiringkong atong mga kamot. Ato sa mi mga bayot. Pwede ba sapa man ni siya sa una? Wa na gyud mo na giingon nga naubhang sapa. Wa na sapa. Autobol sa ubhang sapa dahil na. Ang gidangat. Na ha, di pa nang kuan. Salil. Ha? Uy, na ba jud danan? Danan pa more. Ang sakol? Oo. Manoy rin nato. Kaya mao nang baligya. La, murag yun. Baji laki. Mura magbadjilil eh. Laki. Nag-agas-agas aglubot sa tae. Eh, sige kalibang. Uy, may puso. Ayaw, kul kay madaot ang ako ang payong.
Di na kinahanglan bartiran pang brasikos. Naara na mga baboy daas babaw lil, pabrika nagbaboy din ha. Oh, kaya ang anga kung pang-uhawan siguro. Pawahiway sa takadali, oy. Mamahuway sa mikadali mga bayot. Asa ba kalil? Patay mo sa kaslubi. O ana. Edi suwaye ko na bi magpayaw sa kaglubi. Di ay ka nang sa baka ni iyaha. Sige ko lil. Sige lil suway lil. Makakaya ba ka? Picture ko ta karon. Oh, wait a minute kaping mainit. Oh, kana iya ko na ng challenge kanang magpayong siya. Suway daw abot makakas katunga. Sige sige lil. Kay sakto inig kanaog nimo lil mo sakay ka na lang si mong payong. Ato dito dapit sa tunga lil. Pakay. Uy, bayot Ginoo ko, grabe naman layugan ni ana oy. Mahimo kang imar. Simbak ko. Wa nas ilil to, nas babaw katsa. Kat na loy doy. Ay, picture na to be. Anya na sa di sa tamang video, sige bayo sa kadali. Wa nagilabog ng payong. Di kaya. Uy, gibiyaan naman ta sa to kauban naman lil. Hog! Napatay biyaan. Ay di singgoton na ng kalayo o kaas ato. Nawa na sila nakinahanglan og saging. Sao na di ay kanang magdagi kas bukid lil. Na. Unsang klaseng mga aw nga hayop, kanding, bakaw, aw bakaw, baka o kabaw ang maabtan multa 1,000 usa ka libo order by tag-iya. Hala oy. Oh, kamo ay mo pagsigi din ha og kanang kamong may mga kanding di mo magsigi pataka og pangdugway ng inyong mga ata. Kay na, kadako na usa ka libo. Kuha na tong sako na nas bugas. Uy, balik sa imong lawas. Panungot sa imong lawas ng kukuka ka. May patong usa oy, di paypay na oy. Oo naman yan paypay nako lil. Blao ang mga kakao nga kuyot lang. Wa ni sila nagkinahanglan og kakao lil oy.
Ako sa lilo kusog dahil ay prabuyag. Eh, di man maligo din ha. Oy, kinaay. Wak-wak. Ano nasa rin? Lahi na dito asa tuwa, oy. Nung ato tunog paling duta. Asa pa doon? Nakalahi. Nakal ba? Yang isa na pa rin ako ni. Parang ko kondisyon na nagtuan. Aw, lahi na di nga dito as ilang imalinda. Oy, aw lahi po to dito ang tuwa dito sa ilang ilbi. Di ba, Lil? Na dito sa ilang ilbi babaw? Mauni? Mauni. Ay, babaw pa, Lil. Napay babaw ani dito silang. Kababaw layo. Ayo. Mahubas man ko din ni Alil sa una. Unya mas gato na hinuoy hingubas dito ah. Di kadagan baka ayong kawayan prabuyag sa tong agi ano. Karon pa aw ambot sa una. Di man ni agi di ba dito ramon ta? Oh, ito rin sa ka. Libo naman. Ang kawayan pag niya nag-strip food ay na mga guwang naman ni kaayong mga kawayan na Lil. Na Kung napidag ko kini dako ni. na guwang na kaayo eh. Ano nagputol og kawayan? Junior. Bo, ingay na big operahan. Klaro. Kasi oh, murag sa ila man ada kita ni ko ano. Anang Irik. Ito pa doon. Prabuyag oy daghan ka ng kawayan gudiri ang mga bayot. Hindi na kaagi ang prabuyag. Ito sa niyo maringar. Pali na ba sa kauna dahang dapita? Ang sa maron eh saba man. Patay ito na naman nahagsak. Wala nanguha ng kawayan sila mga bayot. Wala hagsak na. Usaka na naman ni. Oh, kawayan pa rin. Oh, na mga bayot. Ubod kay naara sa ning suglot sayo na kay kaon. Bisunog man. Ah, sunog. Na ay, di man pud tunokon. Ang dapat sunugon ka naman tunokon Lil. Wala oy. Antos pag antos jud Lil. Bali. Pwede mo lakag dito mga tana oy. Maghain ang bay. Na may bayad diha sa naman. Na di bay diha apa Lil? Kinsa man? Sila di ay may kuan. Hoy, di. Murag di araman diri dapita ilang jili. Ha, may mag-ingon. Katong nagputol. Buang ka man oy. Kapangpang ana diha. Ano man ang nakatuod ka wa. Dito ra ta mga Kuan Silvano. wa dito Alil. Awa di ay. Ay, thank you. Naanagid in town ni sa karsada. Sa Piderol. Kudurod. Murag diha sa babaw oh. Ang ilaha ka na ba diha? Aw diha sa Babaw pa diha ah. Tinggos. Oo, mga tana ta. Uy, morning glory. Asa? Oo. Morning glory. Hayra ba to umay? Lupad ang maya. Hindi ina. Sag. Ay. Ay sag ang maya. Haba. Tanaw na to yung itlog. Ana di man lusot kay gamay to ay. Di pa doon sa babaw. Layo pa ba kayo ilang balay day? Kaya to.
tangkal. Asad aw diha dapita day agian. Nya street ra. O basta kay street ra ning baya ila ra na din ang balay. Ang nadya, nahala sige day. Salamat ha. Salamat na mga buutan ni mga bata, mga bayot na ara ay. Thank you. Una lil. Muni atbang dito sa tong gingatuan lil no. Oh, di na pud mis atbang sa pikas pangpang na pud mi ni ani. Puro naman lang ni mga pangpang yan. Anil. Na kana o pangpang gihapon na diha ah. Torang dagat ay. Klaro pud ay no. Di ba baw? Bitaw. Sus dito tas kinabungturan. Ay man, ay oh. Oy. Kanindot ang view sa dagat ay. Hayo pipit kog. Kazat binuang. Amo dito na nga dagat sila. Bakilid pud ay diri alil eh. Ay oh, hunas-hunas na ito ra ay. Ilaw kayo ang dagat murag kahanginan. Ay hunas yun. Asa? Bim hono sa takadali. Asa lil? Karsada? Yan na ha. Wait a minute. Makita din karsada diri adi Escobo. Where is? Ay hala. Di ba ispilahan to no? Ang sakol? Ay nang luluing ko eh. Ay napita. Ay oo, tuwa nag-agi-agi di ay. Toy motor. Uy pagchur. Uy na sabo. Sige tubag-tubag buang. Wala sila. Aray. Isa man ang mga to. Pistol. To ay nakapuwa. Namutol ang mga kahoy. Aw usa man na kahoy kawayan. Kahoy way kawayan na napita uy kahoy. Hoy, burot na sa kahoy. Atay. Loy! Asa dapit ang bahay lang Angel? Aw. Balay. Kanang abot gid bis inyo ha. Karang haritalin. Gusto wa man siguro ni nato napindot ito na eh. Chur eh. Kanang naabot may nga kay nakabalita ni. Baligya daw ko ninyo sa kayan. Uy, di na akong ibaligya. Nangabot yun sa bukid. Malingkod ko. Ha? Kamating asa mata malingkod ang Angel? Pwede din. Biyag lang. Asa mahin nyo? Katoy nyo kaloy? Kaya ingo lagi baligya ko nung sa kayan. Ikaw tayo na to. Uy, may nabahan ni Bawan. Bibalik ko ninyo dyan sa inyong bahay. Wala na mo dito. Asa ila dito pa sa bukid. Balhe mi dito. Hindi ali gyud ang joke lang bakit mo to nag-ingon kami mo. Na. Og imo ibaligya pirang mo baligya. Kamao di ka mo himo. Wa na makuhimo ono. Ya wa makuhimo ono. Wala oy. Aw ikaw rin naghimo anak. Kaya na koy kahoy sa buk. Ana koy kahoy nang. Ano nga? Ako nang bana Jill. Chow, binuang mo Jill. Waling-waling kidlil. Oy, kanindot. Mga rin na ni oy. Abi na naman. Balik sa kayan.
Hello, good morning. Huwag niyo naman po, sa mga viewers namin dyan, huwag niyo naman kalimutan, i-like yung bagong video namin. Hindi lang yung bago, pati yung mga nakaraan naming video. At saka, click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video namin na upload. At saka, kung gusto niyo magpa-shoutout, pwede kayong mag-comment kahit saan na video para sa susunod na video namin, ma-shoutout na kayo. Okay? Thank you for watching.